Oh. Oh. Dali, ugan ta kabi. Nana durian oy. Up. Nananumi og durian. Kargador. Be, haman mo. Mo makita. Laro nga. Oh. Unsa yung tanom? Durian namong gitanom diri dapita. Kita, pakita. Asa may Aran durian ang tanom mo. Na, kana kayo. kalot na, kalot. Aming kalot. Naami sa Marilog, nagtanom mi og durian. Marilog puter. Muuli ko kay mingaw kayo. Oh, dako ang bukid oh. Kadako sa bukid. Kadako tayo maisan. Diri kayo oh, nagkangay tanom niya dito. Silihan. Halang, ayo tanong butang buno kay mamatay na. Init kayo. Nadala ito ka. Kanang durian ka na. Ang durian. Diyan ang abono. Yun na. Kana lang gamay ra ba? Kana lang isa. Unsa man ang nga haros wa man ni kuan ganina gisuot masunig bagnot siguro. Nga bali man. Ang bataan eh. Nga matay ay nabali. Sa Mal kina tayo na pala sa anak tayo. Pinta. Ang durianan. Kunin pili tayo. Dalan niyo. Ay. Suri mi tayo. Dalan kina iyo. Ay. Oh. Dalan mo tayo ya. Ano na? Ato rang maral. Oh, manang maral. Nas kakugnan. Ay sa milo. Karan na